Anyang laki din! Anya ti order yung manong? Mabalin si kati order kat. Ah? Anya? Ay, siga talaga manong bursyo. Sige, amat. Kung nakmat ka, di nakaawagan iti manong. Saan ba't alakay ti lang ha? Kat, anya nga ro tiyawag ko kanika. Lakay ko na mo na. Naitisan nga agbayag, bakit kanto? Lakay nak tumuten. Anya? Sige. Ilutuan na kami iti orderan ni. Mangan kami, sakbay nga deliver kami. Bakit? Anya? O sige, mabit lang nga ro at ilutuan kayo. Sika talaga pare. Paglulukom nito niya. Inton kwan. Matnag lang nga rutirik na anakin kan. Ay, nagsayatan nga no kasta. Pag-aayat ko na. Amumatan adagita ti makaipapaay kanyak iti happiness ako nada. Anya? Ay, di ka maawatan pare. Saan no maamuan ni bakal mo? Awan mo lang aro. Di ka gitanda nun. Sana mamuan. Ay, anya ka lagi tinaya pare. Di ka lamapnag iti asawa. Gagang iti gwapo ah. Habulin ng mga babae. Apaw. Bata o matanda ako nada. Oyo. Agam, pare ah, pangasim. Di ka gitanda nun iti asawa. Ay, narigatan. Hello, bakit? Hello, Lakay. Imawag takunak man no agawid kayo ita. Kwa, saan pa Di kami makawit ita. At dapat ngamin i-deliver me. Kastaya. Katala i-deliver yon tapno makawid kayong matan. Ayun, bakit? Don't worry. I'll be there. O sige, agan-anad kayo iti panagbiyahe Bye! Bye! Mwah, mwah! Kunak man na mapantamangan pare. Di mo ba't insat kang iti bakatog ti restaurant? Maganda, kung saan may chay. Nagalas ti minuda chay. Ha? Inta iti restaurant na pagtrabaho ni Basyang. Anya? Amumutan. Magustuak launa iti kinapintas da dya Basyang. Basyang lang. Apaw! Makapatinag iti break ti kinapintas kan kinasiksina. Anya? Ay, wow. Sila talaga pare. Jak amo kanya ti bakaking ka. Amin betul papananta apanan. At the chicks mo. Sikagi din. Dolang man. Niton niya. Ni Basyang. Anya dola ang ibagbagamay. Kaya baklangan na di restaurant baka doon. Ay, wen. Baybayan da dyan. Sana ka naman da dyan. Nagala sa bakla. Anya? Hello, Bursyo. Naimbag man, tayo may kayo manin dito amangan. Una ba siya? Saan lang ang mga tiran tami dito nadikat mailiwakan ka. Anya lakit din. Ay suspod no ti ibagbaga ka. No aklunan na ka. Ang mga no inaldawak nga umay dito Mariknak nga da pa naggustong kanya. Saan ka di? Sika talaga. O ala, anya ti order yun. Ibagayon, tapno iluto da. No mabalin, siga kumakait. Tapno kanan ka. Anya? Wow, unay kang pare. Talaga sakit mo ti kinababaero. Nay, abay, anya mo na tangay bagbagamon pare? Una, sa agaso man dito ngaramin mo. Talaga nga aramido mo amin. Agalit lagi ti babae kang ka. Bana lata. Ay sus ka wala. Apay, just. Ala At daking gareta pare. Oral at talumatan ti paggidan mga babae. Sa bali pa dyan nagala sa bakla. Quiet ka di pare. Ang mga no da makangagkang ka. Narigatan. Hello, Tonya. Hello, Bursyo. Kumusta ka? Ayos lang. Siyak lata jay gwapo at truck driver nga agay-ayat kan ka. Sika talaga.
Ayun gayam, kunak man no umay ka ita dito restaurant a pagtrap-trabaho mo. Ah? Imbagam kanya ka umay ka ita. Ay, un gaman niya. Di ka madanagan. Umayak indon rabi. Don't worry. Oy, sige. Mabit lang. Tonya. Anya day, Chay? Uraysan ka nagluto iti kanak na umayak ha. Agdigos kalatan ta iso ti kanag. Weng, sa anak nga gangangaw, ibagbagak ti pudno. Anya? Siyak lang tagawin, pare. Sika nga. Sa anak pala makawit ita pare. Mapanak iti ayan nito niya. Anya? Sana bale, tagawid ang inton maminsan. Kasano nga yung makita nak ni bakit mo anagamit ah? Mas daw day. No awan ka pare. Ay, ikat ibagam nga dana pataga na panak. Ay, pangasin, di mo ibagbaga ti pudno pare. Makamo ka, pare. Agyaman na, tayo may kahani. Awalan niya man na ni. Basta paragan ka. Isakripisyo ti oras ka. Thank you na talaga. Ne, Oh, tiwalit mo, natnag. ah, Adi, oh, natnag ti item. ha? Kasto yayam ti hustong address mo, honey. Ha? Ay, wan, honey. Karadamon kitang wallet mo. Mapantaman. Mabisinak mata. Saan ka na mas daw? Tano siya ti kadwan. Ay, sus, talaga mapandog ka. Hello, Basyang. Hello, Porsyo itibiyag ko. Nasaya at mata sinungbatam ti awag ko. Kumusta ka? Ayos lang. Gwapo latta ka sa itisigod. Si Kakit Timot. Kat, kumusta ka ngayon? Kastoy, pumangpangit ang samad dan. Ngamin, di nakmat ngamin ang sarsarong karan. Anya? O anya, o may kakadiita, wano saan. Tano saan, aglimipat tan. Ay, sus, si kaki di mo't Basyang. Anya, laki din na yan. Maidiwakan ka. Ngam si ka, di nakmatan ka iliw. Wano, at ang sakit din sa bali a babae itibiyag mo. Agpudno ka. Anya, din na kita ngay bagbagam. Ala, umay kasarungkaran itahani. Don't worry, I'll be there. Agyaman na, taimay ka, Porsyo itibiyag. Awan na nyaman na. Sana sayang ti oras ken panawon ko. Basta maipapankan ka. Ay na, nagmayak na tanadang ko. Be, Oh, natnagtiwalit mo. Adi ti ID. Day tagayam ti hustong address mo. wan. Ala, agpalas kan. Tayin tamahan, sakbay apo manawak. Ha? Mabisin ka? Kunak man no kunam idi kanya, amakita naklaang umdasan. Si kaki di mo't. Alam tani, mabisi na. Pare Dino, si Kamat Gayam, nakaawit ka man. Huwag pare. Hindi na minsan pengal daw. Ha? Apay ngay, asaan mo akadwa ti asawa? Kuha pare. Nakunanawan kaming kanya. Nga, adda ka no napatagalakan na. Anya? Yung magawid ka naman lang. Sumaro no. Naimbag kumamat no nagipawit kan ka iti pagabasto dagiti ubing. Awan mo tintin na kanya pare. Isunto siguro at imang tag no gawin. O sige man pare, padasat man nga awagan inton malang. Hello, Mia. Ada ka di panggap mo nga agawid wan no? Si kaki di mo bakit? Jakla nakaawit, tada na si kasok. Nasaya, tupod no dagitang ibagbagam. Naimbag pa ni Dino. Tamo na panunutan nga awitan ti pamilyana. Ngam si Kangay. Ay, anya kalaki din, bakit? Agawid ako nakmet.
Ala, urayan ka. Awanin pag-abas to dagiti uping. Wen ka di. Mala, bye. Awanan. Diyak akong maawagan ti cellphone na. Diyak amo, no ada pa'y panggap na nga agawid wan no awan. Anya? Pakibagam tuman kan kung ano no agsubli ka iti trabaho yo. Uray sa alin nga agaw-awid ti awanan bain. Awan man eh. Ibagaklatang kang kuhanan itong biga. O sige tani. Awan mo ta na sumangpet. Diyak pa'y kat amo no si bibiyag nga tawon no saan. Diyak namin makontak kat. Hala, di ka matanagan man eh. Amok tayo na dyan. Ibagaktukin kuhanan hawagan na ka. Pagyaman ako na ti panang sarong karmo kanya. Honey, my loves. Awanan niya man na. Anya ka lagi din, aya. Sigang tumot nganin. Agapo sakman kang ka. Sak paminsan ka ngamin ng umay. Ah, kwa. Pasensya ka na. Amumot nga da trabaho. Kas kumaita. Sana ka mabalin nga agbayag. Ado nga minti i-deliver minton bigat. Okay. Agan-anad ka kumaakanayon Di mo liwayan ti umawag kanyak Wen, honey. Sige, inakon. Tapno mo pare. Kastaw rin apong tut ni bakat mo. Nabayag nga meron na saan ka nagawa away. Si Kahamot pare. Tetang tungo babae tungo na lang. Hindi kami nagapuak ijayan nito niya. Agawid ako man. Imawag ni Basyang. Kailiw na ka no. Awan na aramida ka. Isuan na panak manan. Hindi agawid ako mamanan. Imawag ti salbaga bakla. Napana manan. Itataralpasan di bakla pare. Asino ngayon ti sumaro no? Pangasi. Awang kumamot na. Pakawan na apaw. Siya akong dagpakasin ka pare. Agawid kamot iti balay nyo Napat patag ti pamilya ng dagiti babae. Hello, Tonya. Hello, Bursyo. Nasaya at mga tasinong batang di awag ko. Kaya't kung nga ipakamukan ka, amasiko ka. Sikat ti ama. Anya. Oo, apay mas daaw ka. Putno ti bagbagak, masiko ka. Umay ka dito restaurant apag trabaho ang itamot laang. Di nagman ang hawan iti kasta. Sika, Tonya. Sa anak nga gang angawan niya, putno ti bagbagak ko nagtumat. Kasano nga min, asa anak nga agsikog. Kit nalabos mo ti pamayam, kas kalaaso no kwa. Ay, di ka sabi ti kasta, Tonya. Tilay bagbagam. Ay, putno ti bagbagak. Nadi ka umay, siyak ti umay, amok ti address mo. Matanda anak pa'y tinakitak iti ID. Anya. Sika kumapay natin makamo ka dagiti ma-deliver pare. Tama pa pare. Naskin nga gawid ang itamat lang. Masikog kano nito niya. Amangan no ag-iskandalo iji balay. Anya? Day bagbaga pare. Ay. Nagaramig ka langit parikot mo. Nga po, diyan maamuti aramida ko na. Sa lakas ta pare. Naskan amom anya taramidam. Nga may, baka sulamin lagi na. No babaero kan tumag nga may. Kurang nalagad, talo a babae ti may sa arabe. Nala. Siya akong di makamo dito pare. Agawid kan. Tamangan no imunan ni Tonya ng sika. Oh, itaman pa yan nakalagip pa ang nagawid, si Kabursyo. Apag isumat, ti panagawid mo. Bursyo, una yan na kinaulbod mo. Kunang kanyak ngawan pa'y asawam. Nga madamat ganaman pamilyam. Kaadwan at talaga ang truck driver. Ado ti babae da. Anya. Saan laang anito niya ti masikog? Uray siyak, Bursyo. Jakmat namnamaan nga dapay gayam sa bali a babaim. Malaksid kanyak kan ti asawam. Salbag ka. O anya ita, Bursyo. Kasano ti plano ita? Kunaklakit din no makumi kung kaunay ti trabahom. Iso asaan mo amasango ti agawid.
Ngam saan madgayam ta makumikom ka iti babaim? Para... Ay saan? Makamo kayo ni Tibiagyo. Da kayo adwa babae ni Borsyo. Makamo kayo kan kuana. Ipadawat kun kada kayo ti asawak. Pagpipigisan nyo niso, awan bibiyang ko. Ay, nay, saan nakasta Awan bibiyang ko kan ka kunak tomat. Ikabalay mo na kita duwa babaim. Maganab mo iti kinababaerom. Imbes ang manubela ti turong mo, saan mo taday ta salbagan? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anyalaki Jane, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Adda man ang motor, anak katag-tagaray. Ay, wen nga rodman, lumanabas man hindi ta kalsadan. Sino ay aday ta nga ag-motor-motor? Tamapan ko man ireklamo ije pulais. Jakman amo no asino day tananang. Tanawang man di tatawa no asinaw. Mabitlaan. Ninsawat Marlon. Jay nakalaslas tong akaaruba tayo. Wen nanang, iso talaga. Agoray ka man, tabog kawak tiyawanan bain alalaki? Ay, bay amon nanang. Ay saan na mabalay? Marwam, makadkadlawa kaun, atunggal adda ka dito'y balay. Iranta na mo't ti lumabas dito'y balay nga agmotor. Sapay permit itagari day ta motor na. Mala, aglisi ka di tatawa, Amelia. Tabog kawak man. Hoy! Nakalaslas tong kang agmotor! Kunamatla no asino ka? Ay, nanang, huston. Day ta high blood mo. Ay, ipabipinak, Amelia. Ipabipinak. Yatin mo ko ng pare. Nagbayat yung kabel mo dito yung motor ko, pare. Adda apim mix sa ti ungor na. Siyempre mo da. Nagbayad ka gayam? Iso kinabitak iti kaunguran, pare. Ay, sus. Mapansin nak mo siguro yung crush ko abalasang. Ay, sigurado Sino ay ati crush mo, pare? Di mo pa'y ayam mo, ni Amelia. Di karo ba yaw? Uy, nabayagan na crush ko kay. Kit nakita na kangata mo ilangan nagmotor, alimabas iti balay da. Sigurado awan trabaho na ita. Iso asigurado nakita na. Kit no ti kinabig sa ti umor ti andar ti motor ko, ay sus, imposible adi na nangag. Uray la siguro timmanaw iti tawad na niya, pare. Permi nakita nga rod ida nga agina at timmanaw ijay tawad Aya, kita niya nga tinapasamak, pare. Kaslamat na ragsak ni nanang na. Agkat-katawa sa agpukpukaw. Git, anya nga tipukpukaw na kuma, pare. Kasto'y timpukaw na pare. Wan! Mabalin mo nga umay arman ni Amelia. Kaslakas jay. Ay na, nagmayatin na pukaw na ita, pare Marlaw. Hoy, Marshal! Nanang, mapanta ni papananta. Ay saan nakalapdan? Kaya't ko ti agungal. Ay, nana, apay ka di. Ay, pasensyakan ka ni nanang, Manong Marshal. Ay, kaslama kaong ungat kayo, may. Talaga ang makaungungat at itikabsat mo ang nakalaslas taon. Ni Marlon ka ditidakdakamatan nyo, nana. Wan, no apay atunggal adda ni Amelia. Isumat ti umay na panagpataray iti motor ije sangwanan ti balaybay. Sapay nakatagtagari ti uni je motor na. Ay, ni Jackman amo dayta. Apay nga ita kayo lang nga imbay nagreklamo, nana. Ay na, pinasinsya akpay ngamin ni Marlaw. Ngam gaputan namin adon nga inaramid na. Jakon mapasensyaan. Ay, ala. Bayan nyo, tabag akto ni Marlon, nana. Bagbagam lang. Ay, nanang, intan. Anya nga iti kayat yung aramidakan ko, nana. Tama. Agasam ti epekto na kanyak day tangar aramidan na. Anya nga iti epekto na, nana. Aghay-hay blood account. Mapan kami manen agpadoktor itakin ni Amelia. Tanakang nga tumanen ti bipek. Ay, unay matin. Ay, nana, pasensya kayon. Ay, bayan nyo, taong takto ni Marlon.
Ay, intan nanang. Naibagamon ti kayat mo nga ibaga. Ay, pasensyakan ka ni nanang Manong Marshall. Ay, awan anyaman na, Amelia. Ay, pumimpintas ka lata. Si Kamat Manong. Bagay mo ti atid do gabok mo. Sumeksiksi ka pa Ala ni Manong Marshall. Ay, intan, Amelia. Ay, sige Manong. Mapan kamin. Ituloy mo ti agbalsig. Kasla di mo mat kabailan na balsigan tayo tabalbalsigam. Ay saan? Napigsa ka, Amelia. Uray pa isa nga bukila kayo kabaila kabalsigan. Malalaki na ito ko naman. Talaga nagpintas ni Amelia. Agar aram kan samatan kini Amelia akras ko manong. Ne, at kamat gayam dita. Itay kay pala buy-buyahan di tarwar ka da Amelia. Nasiputak di pa ng ming-ming-ming mo kini Amelia. Kasta launay ti isam mo kan ko ana. Kalas mo ayan ni Amelia. Kahit, anya ngay, iso nga rod amapanak agpapapansin kan ko ana. Agpapapansin ka. Isumat gayam nga imbay nagreklamo ni nanang na. Anya nagreklamo? Nakaungungor ka no unay, di pa nagpatpataray mo iti motor mo, di tasangwanan ti balay da. Agpapapansinak nga road. Sana nasaya tay tangar aramidam. Tamom, gapo iti naramid mo. Nag-high blood jay nanang ni Amelia. Oho, sana ka mamati. Apaya saan ka mamati? Kat mapandang arod ipa-check up. Basta, di mo ag-agawan ni Amelia. Kukwak ni Amelia. Armak dayay. Siyak ti mga sawakan ko ana. Nagturay ka ngagsasaon. Imbag kumamit no kayat na ka. Kahit asino ko matikayat na. Sika? Ay, awan imbaga ka kasta. Agtal na ka man sika, Marlon. Pare, kita man dahi ti motor ko. Kapaya pare. Kaslawan mo't preno na. Ay sos, delikado ang preno na pare. Pare, jakpay kayat ti matay. Masapol ang maasawak pa ni Amelia. Ay kito na. Takitag man nung nakapsot ti preno na. Wan pare, masapol ang makitam. Isupay dahito ti paspasikat ko kini Amelia pare. Ay kito na. Panog ko na, medyo nalukay ito'y preno na pare. Kahit, iya po ram ang arod. Masapul agumatang kay ti tornilyo pare. Ay, paggatahak nga iti tornilyo. At dalakaw ni Manang Dominga. Linukatanan ka, di paggatangan iti motor parts pare. Ay kit nasaya at ano kasta pare. Tada paggatangan iti motor parts dito yung lugar tayo. Wan pare, nalakalaang tilako na ni Manang Dominga. Ala, inakman nga rod gumatang. Ay, Marlon, si Kamat Gayam tagsagsagawisiw. Aywan manang. Siyak ngagpaiso. Siya ka di ti sagsagawisiwam. Ay, saan? Hapay ko masagawisiwan ka nga eh. Saan ka di a beautiful para ken ka? Na, tauray la. Kagatin na ti bibig na. Ay, sus. Ay, kwa. Manang Dominga. Dominga ko namlatamot din Pabakitin nakmet na unan. Ay, isan ka di nga adayo abak bakit kangam iti siya? Well, yung ay na, age doesn't matter. Saan ka di? Anya? Anya ti bagbagamon manang? Ay, kwa. Gumatangak man iti tornilyo ti motor? Anya a klase a tornilyo, babe. Ibaga, kompleto At ito, ababa a tornilyo. Libre pa'y para kanya. Ay, sus. Nagmayatan no kasta. Dominga. Babe. Ay, nagsakit iti lapayag ko amakangag iti kasta. Sus. Bayamon, libre mo't. Babe ko namot ang arod kanya. Babe. Ikamot at i-feeling na. Kumbaga, with feelings ang kunada. Babe. Ay na, nagmayatin na denggan, babe. Ay,
nagmamanungay na ito ginatang mga tornilyo, paray. Uy, pare Marlon, kasarsarita ka. Apay, kaslamay tayo mo, dahil panunot mo na nagkapunita auto supply ni Manang Dominga, paray. Ay, pare, adaya damdamagam. Damdamagag, nasagmamano dahil ito yung tornilyo. Ay, libre data. Saan ko abinayatan? Anya? Libre? Ay, nagswerte ka mo tinta libre, paray. Apay nga libre. Anya, tinaramid mo ka ni Manang Dominga, ay. Kinigdayam sa amay to. Ay, pare, jak man amo akursunada na gayam ni Manang Dominga. Anya? Ay, di ka man nagangangaw ti kasta, paray. Ay, huwin pare. Kat no permi akil-kiligan, iti nakita na. Bebay nga ron ti awag na kanyak. Ay, nagswerte kan, paray. Anya aswerte nga ipagpagamay. Kat no ni Amelia ti Krasko. Ken may sa bakbakatan ni Manang Dominga para kanya. Noon ni Amelia, paray. Agparigat ka pa ilang agaran. Saan pare? Kaya't nak ni Amelia. Nga ta? Uwan. Kat no agsabat kami. Kasta unay ti isam na kanyak. Kino da magko dito yung lugar tayo, ani kano manong mo, Marshall, ti kaya na. Ay saan Nagkunamat kan ka? Ay, nangag ko lang, paray. Saan ka masaksakta na? Tay dandanon ko lang, tinangag ka. Taman kiti agino pare. Ni, yak pa natarimahan, ti preno to yung motor mo, paray. Basta, inta agino. Bayad maglang, tiyan tati. Motor ko pare. Wan, paray. Nagpigsa. Makatitilang. Matitilang amin nakaruba. Ang nangaroon ni Amelia, paray. Isang harap ngayon sa ko dito isang wanang tibalay dito yung motor ko. Tapno agpapansin na kan ko na pare. Matangatan ni Amelia dito palay da, paray. Oy! Sik amanain. Ay, sos. Ang nanganan mo dito, paray. Agong umay. Ayun. Pang-uran kayo, da kayo ang naglalastog at tao. Imbag pa'y timotor, at da preno na. Ngam da kayaw, awan preno ti kinalastog yaw. Ay, paray. Pumanaw tayo. Mala pare, glukan ka ngarutan. Tapo manaw tan dito eh. Narigatan ti mapang or ti pakat. Aginom da pa, paray. Kurang pa, dati nainom da. Ginom da ba eh? Wala, kaya't ko ba, paray. Kagura nakmatan nanang ni Amelia. Ay, uwan nga rin, paray. Kasano makaporma nga eh. Kagura nakmatan. Kasano nga iti aramida. Ay, dahil ta tinaskin, napanulotin ta. Saan nga ta? Kasapulan ta pa iti arak pare. Nakitak da Marlon, kan tigayim nang agin inom ijay karubak akantina, Marshall. Ket no addamanen inaramid na basol. Ala, anyamot ni babe ko, tanagaramid manen iti basol. At dapay na nga tangagin inom. Wen, inkaanawang idang. Bay ampay laang ida, tamapanak pa ije balay da Amelia. Kasaritak ni nanang na. Agong unget manen, gapo iti naramid ni Marlon. No kasta, siya kon ti makisarita kin ni Marlon. Sikan, kabang alam nga aywen? Wen siya pa'y ti kunam. Iso day pati paglay nga, ti mga yayo. Imayak diti balayo Amelia. Taumayak dumawat iti dispensar kin ni nanang mo. Gapo tikas diya nga inaramid ni Marlon. Agin inanan ni nanang ko, ta na high blood ka ni Marlon. Kunak nag-relax pa ilaang. Ay, kasta ka di. No kasta. Mabalin asikan to lang ti magisarita ken kuana. Anya ka diti kayat mo nga ibagakan ko, ana. Ibagam nga... Amelia, talaga apong impintas ka. Agayatak matenkan ka. Dayta ka diti kayat mo nga ibaga? Daytoy man laangan riknak ti idanon ko ken ka, Amelia. Tatalaga nga ayaten ka. No, amumla ko matiriknak para ken ka. Anya ka diti marikriknam. Kasmat dita marikriknam. No kasta. Ay ayaten nakmat.
ibalikas mo kuma. Diya kaya ti asumpat. I love you too, Marshall. Ha? Wow! Adan girlfriend ko! Ha! Karuba! Adan girlfriend ko! Awan magtamo ka basol ko kininanang ni Amelia. Mapayakas di launay tirulod na kanyang baray. Pare, ada tao di talikod na. Di na kuman butbut ngan baray. Butbun kan kaya pare. Talaga ada tao di talikod na. Talya mo na. Manang Dominga. Babe ko na matang. Babe, gayam. Mabalin nga agtugawak dito'y abay mo, babe. Ay, ito na. Ay, makadlawa ko na. Kasapulan yun sa amot diti privacy. Wan, kasapulan mi. Ada ka di papanam. Inkan. Ay, sige, panawang kayo, pare Marlon. Inkan. Wan, pumanaw ako, Manang Dominga. Sige, mga bukay doon. Ulawag sa madan. Di ka madanagan, babe. Siyak di makaamukan ka. Anya lakit din ni babe ko. Apaya nakaul-ulimak dito palay. Saan sama tanagaw awid ni Marlon? Payman. Marlon! Marlon! Ni, awan mati sumungbat. Tinasaya at inakman dita silid na. Nay, nakalukat nga tiri daw di silid na. Ni mat Marlon kan Dominga tinakaturog. Marlon! Marlon! Shh! Marlon! Manong, Ay, rumor ka tagsalita ta. apay manong. Anya nga apay, kakaidam ni Dominga. Anya ti kayat nasawan da ito'y. Agasawa kami na. Kayat mo asawan. Hun, pakasarak ni Dominga. Ala, ading ko. Nuday tati ammo mapagsayaatan nyo. Ay kat, aramidam. Manong, Nasaya at ading ko, ta nakapagpanunot kamatlaan. Amom, dayawan ka ading ko. manong. Gusto launay ti inaramid mo. Di ka unay agdurdursok. Kas kung maiti motor, pataray ka pataray, nga awan man lang ti preno ako nada. Ngam gapu iti dayta nga inaramid mo, kasla nagpreno ka maten, ket nakapanunot ka iti husto. Dayta laeng ti rumbang ading ko. Manong, Mala, nasaysayaat nga rod, nagkalaysa kayon nga umuna. umuna? Ne, apay. Adda ka di sumaro no manong. Dayta ko matibagakan ka ading ko. Ngam, yan tangay, nakapagsarita tamutan, ibagakan ka ading ko. Adamot din nagkinaawatan mi kini Amelia. Anya? Nukas ta manong. Agayan ayat kay matan kini Amelia? Uwan ading ko, ket isuan na ibagak. Nga ala, umuna kayon nga kalaysa. Ket sumaruno kami matan kini Amelia. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Nay, itaman pa yan nakapukis ka anak ka. Nakaskas daw man. Itatang, nakarakaro amas daw kayo no isang pet ko di babae nga armag. Anya? Gawin, mariknak nga iti kabitan na panawan. Aklunan na ko ni Biyang. Nay. Agtagtagainap kan sa akin, di anak ka. Saan? Pud mo ti bagbagak. Mariknak kahit nga da panagayat ni Beya kanya. Sino day ta biyaya? Basta,
mas daw kay tulatan. Isang put kunto dito balay tinapintas akaayan-ayat ka. Ay, mamatiak tulagay, no adda dito isang wadak. Iti dayta kinasadot baw, adaki din ti balasang amayat king ka. Aha, agtagtagainap ka man ako nakon, Markaw. Anya laki day. Napudno ka matlaang kinibiya pare. Sakbay mo kuma ang mapagbuhay. Adda ko mama, trabaho ma. Ha? Kasano, no saludsudan na no anya tayo trabaho. Hindi naman siguro sa ladsudan. Alangan kidimot nga ibagam atambay ka pare. Mang sa pulak tulat ta iti trabaho ka. Nang runa, no aklunan na. Amangan, no aldaw, rabi ti panagtrabaho. Anya? Kawain. Di ka kadiagdanag pare. No aklunan na ni Bia. Mang sa pulak kun iti pangginak. Agbalinak ton anagagay. Saan la anagagay? No di kat kagagatan pa ya. Anya? Adala salud-sudak man kun ka, Joe. Anya day na. Apay, pudno ka day nga adar arman ni Marco Abalasa. Ha? Wala na. Pudno day ta. Iso ni Beya. Namam mo na iti ilay. Food server, iti trabaho na, iti asidag ti palengke. Kastaya. Ay, ammo na mutten ti agaram. Ngumawan pa'y ammo na at trabaho ti salbag. Ibagbagak mo day takin guana na. Yung ka na yung nasumbat na. Agtrabahon tula ka no, na aklunan ni Beya. Anya, ay anya mutten day ta pa nagsungsungbat. Sadot at talaga day jay nga anak nila kay Lopez. Mamimpinsan siguro ti gagit na. Inton makaasawa na na. Nasaya at man tanagradata kapsat. Ha? Nadamag ko nga main nga da kano balasang arman ni Marco ijay ile. Pudno gayam. Way, kapsat. Inamin naman nga da kano talaga. Biya ka na, tinagan na. Kastaya. No kastamot lang. Pilitom di anak mo amang sapul iti panggadan na. Alangan kit di mo't ngagsadot sa daw. Kat addamot ar-armon na. Ay, day tagarod kapsat. Isubot ti kanayon ko nga iulit-ulit kinkwana. Barang denggan na. Ay, rumbang laang. Saan nga isulaang ti may babaeng? No di kat nang runa kayo anaganak na no bilang laang. Agaram, ngam awan pa'y matrabaho na. Into lang namang ti kinasadot na ti salbag. Awanin ti makunakin ka, Marco. Nabayag ka matanyag dataton kanya. At mariknak mo at nga da panagayat ko kan ka. Iso nga aklonan kan. Kahit mo asawan, agayan ayatan. Un, Marco. Manipod ita, datan. Ay na, agyaman ak unay-unay Bia. Ay, ayatan ka unay-unay. Agyaman ak no kasta, Marco. Sapay la kumata saan nga agbaliw ti panagayat mo kanya. Santo aplaus. Ikare, saan kanto pulos pasakitan. Kay di ka agbisin iti dinak. Promise. Thank you, Marco. Yahoo! Ay na, nakaragrag sa kakitangal daw paray. Ay na. Apa paray? Nangabak ka ka di iti, huweteng. Saan ang waiting? No di ka ti puso ni Bea. Inaklon ng arudalim. Oh, wey! Nainapod no ti bagbagak. Agayan ayat kami paray. Alam na ti talo gasot Ingka gumatang iti arat kan pulutan iti tirsay na ni Diana. Agsilibrar taman. Pau? Tagitama? Anya laki din na. Awan to mga min bilib mo iti gaya mo anak katartaraki. Gastoy alaga. Saan ang agpangadwa ti babae? Oo na yan. Ala, dito'y kapailangan nga raw. Tas siya timapan gumatang iti arakin pulutan ta. Daras. Makain-inumakon ko. Naimbag man pare. Inaklon na kagaya man ni Bea. Wena. Abay gini nasan. Guwapo ang mait. Nulang lang ti saritaan.
sa anak mga tabak Ay, wala pa rin. Rumbang lahat. Amok kami nga, adutagdakdatong kinibeya. Adapay ka no, engineer. Adapay minero. Yung sikat, inaklon na pare. Anyat mo sa way? Kaya ko so, mangsapol ka mata nito trabaho. Pare, manggit ka mo sa nagbabawi ni Beyaking ka. Dahil tama ng timbagam kanyang iti. Tapi di ka maumuma. Ay, diyak mangibaga ka. Pare, gamin, palang sakit ko na talagang gagas na sinagaya mo. Siyempre, diyak kayat mat. Nga, agdit kayo kinibeya. Dawatan palain kada angkel ti kwarta nga igatang mo iti sabong kin chocolate. Anya? Puto di bagbaga nga baray. Isom, mangsabol ka mo dati. Bukod mo at trabaho. Bueno, bukod mo at kwarta ko na kama. Nukas tamat lang nga kisay ti bosyo iti trabahador na. Umay ka pa ilay di balay ni. Ha? Di ka matanagan, tasyak tagtrabaho para ka data. Nakababain ka dagiti dadakil mo, no bilang laang. Awan ti pagdanagam ka dakwada, ta nagsisimpod da. Promise! Agyaman nakno kasta. Mangsapulak iti sabali apang gadak, tapno makaurnunga, tapno makaawidak iti lugar ni. Saan kan nga agtrabaho kunak manin? Umdas asyak tagtrabaho. Ipariknakan ka, ngagbalin ka prinsesa iti denak, beya. Tandaan ang beta. Ha? Manipod ita. Siyak tagtrabaho para ka data. Day, papel mo day takit kita, manakaw. Anya day ta? Ay, watatang. Ito man di maipapan iti reward, no asino ti makaisuro, no sa dino ti ayan ni Kibuloy. Ha? Taapay? Tagainap ko ngamin. Manon adaras asyak kano ti nakaisuro, no sa dino ti ayan na. Anya? Iti kuan, yung turog ko manin. Siyak kano mo tinang tadanda iti 10 million a reward. Anya? Siyak ti mangsapol kang kuan natatang. Siyak ti makaisuraw, no sa dino ti ayan na. Ay, mariknak kay. Hapay markaw, agmauyong kan sa tayo. Nita katamit, ibagbagak lang arudon ti pudno. Ay, laki din. Nagsapa ka mo tin anak karubat, Marco. Sa dino ti papanang. Inak agtrabaho biya. Dito ka lang, wen. Di ka matanagan. Taddan to kwartata. Daklagatad. Sa dino ti pagtrab-trabahwam aya. Api nga aging gaita. Kat di mo na ibaga kanyak no sa dino ti pagtrab-trabahwam. Inaldaw kamot arumwar. Japay lay bagay takan ka. Ibagak taw no nagsaksis ti plano. Anya? Ala, basta dito'y kalabalay. Maturog ka aging kayat mo. Taagbyag ka akas prinsesa. Mapukpukaw na talaga ti limbong ti panunot day jay Marco. Ha? Agasam? Kanayon arumwar, tapno mapan agimbistiga, maipapan kinikibuloy. Ay na! Nagrabaw apa nagpampanunot, aya. Ha? Anyat kayat mo asawan. Natagtagainip na kanunga road, nga iso ti nakaisuro no sa dino ti ayan ni Kibuloy. Anya? Ay na. Ay, una yun day tapa nagpampanunot aya. Hay, kinasadot nakit di ngagtrabaho kunam. Ay, pudno day tanana. Nalabas a kinasadot iso akas jay ti aramiden na. Mang nanamalatan iti reward no asino ti makaisuro iti mapukpukaw a tao. Una yun aya day di amarkaw. Naimbagla nga, tamaan anusan jay kaayan ayat na nga inyawid na. Sapay nagpintas abalasang. Wan nga rod nana, ngam panagkunak. Saan nga amo jay babae, akas jay ti aramiden ni Marco. Ti amo na, kat agtrab-trabaho, nga uray saan mas. Apay,
Di ka mabay, di tikas tangan aramidam, Markaw. Nay, apay ko mamabayin tatang. Katawa mo dakas nga raramidat. No day tay daldaw, pa naging imbestiga, may papankin ni Kibuloy. Kat nang sapol ka iti trabaho, di ada ko masweldo maun. Anya laki din na kinaawan panunot daytan. Adan kayan ayat mo, Markaw. Ngam kasta ka pailaang agpanunot. Ayan niya laki din na ya. Ay na ni tatang, mate. No maisurok, ti ayan ni Kibuloy. Dakalagatan. 10 million ko naman, George. Ay, 10 million tarupam. No. Dagitin tupay pulays, kadi na mabirukan. Si kanto laki din, ay salbag. Ay, unay ko ni tatangin aya. May surok lang ti ayan ni Kibuloy. Di ka ibingbingayan iti reward ka. Ay, kukwam lang. Agmauyong kansan na talaga, Markaw. Anya din nangag ko itay ang nagsaritaan niyo iti amang Marco. Anya da jay? Nangag ko, asaan ka matgayam ngagtrab-trabaho? Nagawan matgayam a panunot mo? Ah, Ha? Kunak lakit din nagtrab-trabaho ka para kadata? Ngam saan matgayam? beya. Apay, mangnamnama ka iti day tangar aramidem a reward for the missing? Una yun a kinaawan panunot day ta? Ay, di ka kumamutag sa iti kasta. Anya sa anak ngagsao iti kasoy? Ha? Atiw mo pa iti tao nga adda bagtit na. No day tamano alawas a panagim imbestigam no sa dino ti ayan ni Kibuloy ket nagtrabaho ka. Di adda ko masweldo ita. Gusto ko mamutin Pudno gayam ti bagbagada kanya. Akasta unay ti kinasadot mo. Sino tinakaibaga? Ha? Asino pa'y kuma no saan adagiti kaaruba? Napaneknek akon apud no day ta. Agbababawi akon anangaklon kan ka. Anya? Ay nabaray, sakti ka. Mga sapol ka lang ito panggaram. Abay pare, aging ka kari ita. Kat mangnamnama ka pailaang iti reward for the missing. Ay, aula yan. Ang lalaki din na pare. May isa ka mo maisurok lang ti ayan ni Kibuloy. Pulos, di ka makaraman iti 10 million a reward ka. Hala, uwan ka rin pare. Uray bukutam no isaw. No para kanyak pare. Nonsense lang nito ang aramidang. Ate mo pa yan, ti tao nga dabagti na. Nakarakaro kamutan. Naimbag lang na. Tawan putot mo pare. Tanuad da. Mairaman laang iti kinaawan panunot mo. Salbagi deng. Papanangay, adamat imot mo abag. Pumanaw akon Maria. Diakon maanusan ti ugali ni Marco. Sadot naman amin asadot. Ha? Makauma ti ugali na. Amo na ka di pumanaw kay ta? Ha? Saan? Rimwar, tamapan manen agim bistiga. No sa dino ka no ti pakabirukan na kinikibuloy. Haniya? Saan ngagpampanunot na di Marco? Kuna na kanyak asaan akong ngagtrabaho. Taison ti agtrabaho para kada kami. Ngambulan ng tinapanabas. Pulos mat nga awan na pasamak. Ay, saan mat apa nang dadaal Ngam mo dagiti tao diti lugar mi ni Marco, akasadutan a baro. Isungarod amas daaw kami. Idi adamat na ngayat kan kuana. Saanan Maria? Makiwin na suwasakon kan kuana. Diyak kaya tikas di nga ugali na. Mangnam na makit din, iti imposible ang mapasama. Ay, tisalbag! Narabyan ka, Marco. Huwag nga raw. Ay, makabanok, mate. Kat, anya ngay. Nabiro kam ka di matlang ni Kibuloy. Naalam ka din ti 10 million a reward for the missing. Sigaki din. Saan tayo nga raw? Awan mo, Marco. Awan mo. Agmauyong kan kunakmanan. No adda pamilya mga gururay kan ka, nataydan ka po iti bising. Ay. Ang mga no saan mo pa nga mo, apim manawon ni Bea. Anya? Di nakman ang angawon iti kasta? Sa anak man nga agang angaw.
Pudno, ti ibagbaga. Ah, Ala agawid ka, tapno mamati ka, iti ibagbaga. apay nga intulok yung apim manaw ni Biya, tatang. Apay kumalap na ngay, kit isumot ti kayat na. Anya? Kaya may sa, mayatan na dyan nga naramid na. Tapno sana magnamnamay ti sadot nakasking ka. Ah, Bareng makasarak iti lalakay ang makatulong kay Kuana. Sana kasking ka, asadot mo amin na sadot. unay kaimot yung tatang. No nagtrabaho ka ko ba? Nalabay, ta sana pimanaw, ti kaya nalat mo. Nasingpag, kinapintas ni Bia. Ngam sinayang mo lang, gapo iti ugalim. Into lang mo, ti kinasadot mo, barkaw. Agpanunot ka na, barkaw. Hawan ti bimak na, iti kastamang sapol, iti mapukpukaw a tao. Tapno maala na ti reward. Makumikom ka, mang sapsapol, iti mapukpukaw. Di mo mapuputan, sikan, tinapukawan. Ay, ang lalaki din, Marco. Bueno papagayam, ditang tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Lucky Jane, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay. Apay nga tan ni Angie, kasla al-alya tilangana. Apay ano ko lang dayon ta? Una, tanong masabat ko ngamin, kat nakapuspos ko ti eyeliner na, kasla aswang tilangana. Ay naku mare, di ko namkit di, umapal ka lang kinkwana. Ngamin, makitam itirupa na, ang maibagay amin kinkwana, ti i-apply na itirupa na. Ibagbagamot. Anya aga po nga umapalak, no kayat ko kat agay linerak mo. Anya? No ti panagkunam, kat maibagay amin kankwana, di nakarkaro kanya. Ha? Ang mga nudidak mailasin asyak ni Petra, no siyak matagpapintas. Kasla di kamot na irwam, iti ugali dayjay ako marita. Basta ada makita na anak kapurma, wano nakalipstick dita, dilawon na. Sa bagay, kasjay ti ugali na sipod pay. Wanya rod, iso asaan kan amas daaw. Ay, dilata ngamin agpapintas na umapal. Sana kasjay, ama pa na itis-chismis iti tattao. Kat, anyangay nga rod, iso mo ti ugali na. Bayam, tapalagi paktuman, barang makarik na. Palagi pam, nga magsakit matinakam na. Kat makamumutan ano ang sakit tinakam na kanya. Tinapatag, maibagak asaan na nasaya at dayjay nga aramiden na. Marurudak at talaga amang kikita iti ipopos na reja a babae. Sino man nanday tayo? Asino pa'y kumano saan ani Angie? Ay, kararyak abuy-buya ang tiropa na nga aglabas iti Facebook. Ah? Anya? Ay na, Petra ya. Di na kamat an-anwan dya tao kahit. No di mo kaya't akit kita ang tipos na. Payam lang sana kasta. Ipadlaw mo lang, umapal ka rin ko na. Anya? Siya? Umapal? Kat, apay nga rod amarurod ka rin ko na nga awan mo't makagapo. Ay, basta! May sakamat. Ibagamla ang no-crush mo day jay nga Angie. Tapno siya kung amis mo, timapan mangibagakan ko na. Anya? Ay, awan sir-sirbe makasarsalita. Hindi kakamalagay. Anya ngamin ayat makagapaw, no apay akaguram ni Angie. Awan mo tidakas nga aramidan na kan ka. Ay basta, marurudak man kan ko na. Basta makita ti post na iti Facebook. Ay, marurudak. Anya, ay, amangan kit di mat, no apal mo lang daytakan ko na. Iso akasta ka. Anya, siya, umapal kan ko na. Ha? Anya kumangay ti apalakan ko na nana. Jay mata na akasla mata ti kwago. Anya, ay basta,
Sa anak nga umapal kan kwa na. Nukunak ka saan? Saan? Nakapulis ka man. Papanam. Mapanak ijay ili. Mapan ko man iswap day ti cellphone ko anagalas. Iswap. Saan ka mo't atulang tapno saan mo anang timbaga kanya? Kanya. Mapan ko man iswap itinapimpintas i-camera na. Ah, tapno damat pagpapicture mo di tarupam. Una, tapno oray ti kamera laeng apumintas ka. Ay, pangaasim si Kamario ah. Di mo dadaaling ti aldaw ko, no di mo kayat nga aga pata iti makabulan. Oray pa makatawan. Awang problema. Oh, anya ti makunam ita kumare. Nagpintas ti cellphone ko, kabarbaruan niya. Katuanan napintas ko na akon. Tapno awan may bagbagam. Manhungay man, tinanggatang mo iti dayta. Insap ko laang ti sigod a cellphone ko, mare. Iso na laang, tanagnayo na, iti 1.5. Kasta ya. Ay kasayaan ta nakapabarukan iti cellphone mo. Ang damat ang usarem nga ag-selfie dita. Ag-selfie ditoy, ken ag-selfie ijay. Ay, wana, iso nga rod nga inkarkarigatak anagurnong iti 1.5, tapno laang maisukat ko ti cellphone ko. Ay na, nakuy-uyaw dayjay a Petra. Ngam ita, aramid na matlaang. Ha? Anya ti bagbaga mare? Apay, saan mo kadipay ang nakita ti post na iti Facebook na? Ha? Anda ya? Adamat mare, makakatawa ak nga rod, takas taunay ti filter na. Nga uray lang na pukaw, dagiti kiday na. Sana na makita, dapoy tinalabas a filter na. Anya? Kan saan ya ang adayta? Uray ti agong na. Saanan ang makita? Ngamin, to the highest level mo ti filter na. Ay, oo na yan da dyan, Petra. Kundi dalaw, ngamita. Nakarkarong lang araw da. Ay naku namon mare. Naimbag pa'y kini Anjay. Ta natural ti pintas na nga ipopost na iti Facebook na. Ngum dayjay a Petra. Ayun nga lakit din aya. Bayam, ibagak man no may ditoy. Tapno makarik namat, iti kinalabas ti panagsasao na. Amo mare, nakita man timpos mo iti Facebook. Pao, unay na filter. Nalabas mare, nalabas. Anya? Amo mare, tsak pa kiti nailasin na dagos asika. Kaputa, napukaw mata, nagitikiday mo. Ken, saan lang adayta, agraman ti agong mo. Naguyaw kamitin kumare. Ay, saan ka man mo uyawan, mare? Ibagbak lang ti pudno. Kisayam, ti panangus usar mo iti filter, kunaktuman. Ha? Ang mga numatalimu daw ti makakita ken kay ti personal. Kapo iti kitot ta. Ala, kunaktuman. Si kakit di mo, ikunam kit di. Umapal ka iti rupak nga ipupus ko. Iso akasta kang agsasao kanya. What? Onya, makiumay ka ka di ijay syudad into no may alawas, Petra? Apay ijay aya. Kitno ka Sir Andrea, ti anak ni Manong Romeo. Ha? Aywan kaya man niya. Ay kito na. Umayak matagpa siya. Hun nga ro, tapno maibagak ni Manong Romeo nga ireserbaan na ka iti pagtugawam. Asino pa iti daddo mga umay? Diya ka mo no umay mo daw Livia kan bakla. Apay, atin bagadakin ka? Awan matimbagada kanya, lakay. It salut-sudam ano, mapangkay dyan. Tapno amom bakal. Ala, ag-enjoy kayo, mga kukumare, ha? Ha? Sa dino ti papanam? Adanas ken amapan ko gatangan EJSM. Ha? Kasta ka di? Asino nga ti kaduam? Siyak lang. Pakibantay yuman gayam ti cellphone ko ijay silid. Saan ko nga awitan tanalobat ngamin. O sige, ingat ka. Tama nga numapukaw ka, Petra.
Namawag dito eh. Tsaka mo no sa dino ti pagsubyak. Ay, kasano na ito yan? May bagong si madam. Di tayo kayo kaya palpaliwan. Ha? Panagkunak mapukpukaw kayo. Ah, ay, umod sir. Diyak nga rin mo no sa dino ti pagsubyak. Kasda gani? Awan ka diti mabalin yung nga awagan na mangsukon ka na kayo dito eh. Ah, ay, diyak namin intugot ti cellphone ko sir. Ang ti cellphone number ti asawa. Ang mga numabalin ti makitawag kada kayo. Okay. Una. Ay, thank you sir. Sige. Ay na, hindi naman sumbatan. Ay, naguli ka. Mabit lang, ma'am. Nakasave mo ti contacts ko iti numero ngay nawagan. Ha? Siga ti asawa ni paring Mario niya. Ah? Ay, umod sir. Siya nga ron. Mapi nga mamuyo ti asawa. Classmate ko ni Mario di high school kami. Imayak lang dito yung syudad, tadituya ka na destino. Di ka ngamin nailasin. Makit-kita ka iti post mo iti Facebook. Ngam, adayo ngamin iti personal tilangam. Anya? Intulot kong ti asawang pare May baglangan, tasak tinaranaan na. Ay, una yun na Petra. Naimbag ko na mata nakasave ti number mo iti cellphone ko. Isuan na amuak nga iso ti asawam. Diyak kami nabigbig ka. Makit-kitak dagiti ipopost na iti Facebook. Naka-filter ngamin. Amin nga ipost na, naka-filter. Dahil ti kanayan ko kay pagbagagan ko na pare. Sige tamot nga agpos. Kastaw na filter na. Huwag nga ron, pati digiti lansunis, naka-filter. Rambutan. Saan mo tadakas ti agusar iti filter? Nung nalabas ka, madi. Ngamin, numapukaw ka. Di da ka may lasin adagos. Nang runa iti syudad. Ay, una pare. Isa pagyamanak ko na ya. Tapos sikatin naranaan ti asawak. Ano saan? Amang ano napukawan. Ay, dahil tangamin ti bagbagami di palakin ka kumare. Kasanon nga ino awan ni Borsyo anaranam ijay na panam. Di napukaw kan. Nangagmumat siguro timbaga na itayan niya. Di na ka na ilasin. Kaputa na sobraan iti filter na. Dagiti makitkitang ipopos mo iti Facebook. Ala, guston ko kumare. Diyak lang arudan matagtagari. Gapo iti danang ko. Kasano no saan aniborsyo tinaranaa. Nalabit ama inayon tinagan mo kadagiti missing ita panawan. Ay, makapaulag ka talaga. Makapailag ka Petra. Jak amo no niya ti may bagaken ka. Jak amo no katawaan ka wenno masyanak para ken ka. Ala, guston ko nakmanon. Diyak kayatan tiyagsaw. Aguli makaklatan. Ay, imbes anapan tayo di syudad, tamno makipagragsak. Ngam saan mo, tanapanggalan nangaramid iti pakaistoryaan. Ha? Anya nga ita, siga ti pagkakatawaan nag iti tao, anapan imatindar iti kasar. Mangibabain ka. Ala ka gusto kumamot din, ala ka. Naita nga min ti pagbaki di king kakit. Nagpost kay ti Facebook, nalabas ti filter na. Nga uray lasan ang makita dagiti kiday mo, kas kada agong mo. Anya? Mangibabain ka talaga. Likli ka man tagipos iti picture mo iti Facebook ang nakapilter. Nakababain ko manay. Ay na, nakababain mo tanday tangay naramid ni Petra ijay syudad. Wan nga rod nana, gapo iti nalabas apan nagususar na iti filter. Saan ana ilasin jay pulis ng akin am-am mo kankwana? Ay, Petra talaga. Kasta unay arurod na kin ni Anjay. Tunggal makita na ti post na iti Facebook. Ngamita, nakarkaro mo lang arod. Ay, nakunayaw, nana. Makitkitak mo't lang amin dagiti ipopos ni Petra kag agasam man. Tasaan pa yun na makita ti kiday na agraman agong na gapo iti nalabas apa nagususar na iti filter.
Wen nga rod nana. Ngam na ko nana, asaan ka nun nga ag-post iti picture na iti Facebook. Kastaya, nabainan asiguro, iso akasta ti imbagana. Makadlawak man ba kay? Itaman pa yakas laawanan ti makita nga ipos mo iti Facebook. Jak lang arudan agpupos, ipalagip mo pa ilang. Ibagbaglaang, anya lagit din. Siguro, napabutngan ka niya. Ha? Gusto laang, agistahin ka na po ka, tapno pagnakmamalag. Unay mo tinday ta pa nagsasaom kanya, kasla sa anak nga asawa. Asawa ka? Marurodak, no malaglagip ko dagiti bagbagam, idi kontrakin ni Angie. Kanya nga ita, nakarkaro ka pa gaya. Ala, husto ka din lakay, saanin ang maulit dayay. Husto ka iti imbagam, anapabot nga nak iti napasama kanyak iti sudan. Adal rin ka, asan anasaya at tinalabas a filter. Tanong mapukaw ka, narigat na ka sa pulan. Ngamin, adayo tilangam iti picture mo, nga adda filter na, kumpara iti personal. Laki din na yan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, Panang Tarabay.